Orasyon di amonte. Imong lubot atong tuslokon ane para ang bot-bot muliksi-liksi. O tambal orasyon mo dira brato ra kayo kay medyo naatay promo. Kanang mga sakit kaya na kong ayuhon. Katong mga lagom kay igot-igot dira tungod kay gipang talomtom, kaya nang ayuhon sa akong orasyon. O katapong igo rang gipaburutan na yung gibiyaan, duol mo sa kuha kay andam kong mahimong amahan. Basin pa di ay, ako'y makabuhat sa tiyan og dalunggan. O tambal orasyon mo dira. O kaangay pod sa mga kalalakinan, katong mga lalaki dira nga anto sa ilang bitin kay di na mo kirengkeng, duol mo sa kuha kay ato ng orasyonan. Atuan ng pagahion, atuan ng padakon ug atuan ng padakon para inagkuan. Grabe kaligon. O tambal orasyon. Ah! Uy, unsa naman ka dira, oy? Uy! Unsa naman ka dira? Dungan man tagkabuhi kung nagaulaw na mga kamatay. Ano uy? Uy! Ah! Sumon man sa gidungoy noon ay piktan tama ka noon dira. Tambal orasyon. Tambal? Oy! Boss! Oy, boss! Bakit ka tambal, boss? Unsa may imong tambal, boss? Orasyon, boss. Orasyon? Tag pila man na? Na kay 100 dia, boss. Solban na tanan imong problema. Sure ka na nga makasulbad na sa kong problema? Sure kayo, yung saan imong problema, boss? Puan man gud ang akong kaluha, nagdungan mig kabuhi ba. Pero mag-una na siya kamatay kumbaga wala siya sa kondisyon ba. Asa da imong kaluwarong, boss? Tara diri. Nye, grabe naman nakabitay ang pamitay, ana, boss. Gali, pero ay kabalaka na, boss, kinatay orasyon, ana. Ay na rin si tang istorya dira, na ako ipangbayad diri 100 tambalin ako kay. Lami na kay nga ana lagi oh. Ana kay basta di lagi pwede isaba lagi kay. Laras ko na lagi basta kay. Lami na kay nga ana lagi. Sige, boss. Orasyon Imperata. Batok sa imong sawa nga grabe na kaluya. Palugpiti na sa sira. Dayong ilamba-lamba para ang ugat niya mugana. Okay na, boss. Palugpiti na sa sira ang imong sawa. Binuang man ay mong kuano eh. Mura magbinuang gina kasakita ora na palupit-lugpiton sa sira. Dili na siya sakit, boss. Kinadutlan na sa akong orasyon, anesthesia version. Mao nang buhatan na, boss. Inagtalikod na ako. Palugpiti din sa sira imo para ang akong orasyon mo ipikto dayon. Sige, boss. Duda ko atong tawhanan mo ragi binuangan ra ko ba. Ya siguro kung skamon ba. Upang niya akong buhok pinikas na mura nagsi Jungkook, pa jud kung skamon. Pero istingan na ako ni oy kay basig mo jud ni sulbad atong akong sawa ba nga makaalana na. Ono. Dos. Lord, kanibahala ni Lord. Tris. Gawa! Stop! Nakabadwag sa gitawang ko. Nimal sa itong tawhana. Minawar ang makitaan ka na akong tawhana karon mihimo jud kang tao-tao. Imo rang ibinuangan si Jungkook ang pinay ka sa ulo. La! Himala nakabiradas ko yung buang ay niipik do yung katong yung tablitas nga gitumar katong dry. Basta kay daras kong huna-huna lagi. Adid lagi ko kalitok lagi. Maayon lang ani ako ni doolon. Nimal sa tawhana eh. Makitaan to na ako tok-ang tumang ko itong buangan. Go! Kakaang nga nakabiradas dugay. Piradas lagi basta kay tiradas lagi. Gagi niipik yung tablitas yung gitumar gaw. Wow, oy. Nya, giunsam to nimo nga di namo tumanay mo. Ha? Buang. Naay manambalay gina ni Agi. Ako ipatambalag orasyon. Nya, Basta kay paghuman lagi. Sugwak tikig-tikig. Ikapasok lagi. kani pro akong lubot nga gananagaw ba ako pro nga orasyonan gaw. May pa. Kondisyon jud kay nagmatambala na. Padito paingon oh. Sige gaw, salamat kay gaw. Kana siya araw. Sa action jud kag paubirholan mong putik buanga ka. Yati asam lagi pangitaon ako tong mananambala to. O tambal orasyon mo dira brato ra kay medyo natay promo. Tambal orasyon. Ay gagi, mao do ni tuhanan ni. Try ko lang kay matud pa sa uban, damor kung makatry ka.
damor kung makatilaw kag Oh, tambal orasyon, tambal orasyon, tambal orasyon, tambal Boss, orasyon boss, mo dira. ikaw tong ga tampal sa kung agaw mo di na mo ana ihaw. Ako to'y katambal siyang ani diri nga di na mo ana. Kuan ta kun mabos patambal ta ko ba. Naunsa day mo sakit day? Kung lubot signa na. Ising na mong lubot? Oh. Aw, nakatay orasyon na ikabala ka. Sige, tuwad lang. Orasyon di amonte. Imong lubot atong tuslokon ani para ang bot-bot muliksi-liksi.